Selfie sa sero ko bi. Okay ra ba kanya akong ano suot no? Kuan ra ba kung adtuan ron kasal? Sig malainan sila ba? Pero okay ra tingali ni formal bitaw ni short bitaw. Selfie yan siya akabi. Outfit for the day. Okay, nanakoy pang my day. Kupahan ni bayhana eh. Taga-asa kaya ni. Ay dayo. Kini dayo tanga-tanga ni. Kupahaw uy grabe siksiha uy. Kwartahan man. Ay kini di. Kasagit akong tambal ha. Ako'y bahala ani di lagi ni kabantay lagi kay paminaw na ako murag wala man ni purag danghag manig porma pero gwapa biya sayang pod kini kay naay bag ani ana ako nang testingan Nagyo ko ipang may day ani karon. Taon na ko tambay sa ako diri kay pampuy ko ano pambula kong kauban. Facebook sa ako bi. Sa signal ay. Saan mo mga signal dari? Magmay din ako, wala na may signal. Hi. Signal ko pero taon ay. Saan? Buta eh. Ingat na ka itong kondari oh. Selfie wala na signal. Isa kalibo. Tunga lagi tak. Tunga ta ba? Tunga ta. Uy nakagunit. Dili uy. Ayaw lagi. Kita duhan na. Kita duhan na. Ayaw lagi ako. Dili nakagunit. Dili pwede na. Uy patak. Ay mang signal dari uy. Bukid no nawala nung signal. Tama da pa kana akong kwarta no 1,000. Igo ra guro ido ra mo pug kayo. Nya, kung kulay paliton so. Tama ra guro ni eh. Tama ra guro ni. Lah. Asa akong 1,000? Adi ni pwede wala ako ilain kwarta mo ro akong extra asa dito wala lagi dari ay. Ayaw na pre. Ayaw dia. Giba ako na to. Ayaw na ako lagi ni. Ayaw lagi ako la koy naka. Mina pre. Ayaw lagi. Dili ba? Ayaw ako'y naka. Kita duhan na ka. Kita man di ka maghatod kadalua ba nimo? Dili ba? Ako'y una nakagunit. Tabanan lagi ta pre di ko Ayaw. Tabanan lagi ta pre. Ayaw lagi. Adi ta magsibit. Tabanan ta ba? Ako'y una nakakita ba? Tabanan ta ba? Ayaw lagi. Kaulawan ta diri. Unsa mo? Kita mo kwarta? Oh, nakakita may kwarta diri tapos ang ilogon. Ayaw sa baba. Kita tag sa kalibo. Pila nyo nakita ang kwarta? 1,000 tapos ang ilogon. Ayaw lagi ba? Ayaw sa baba. Yung nakita tag kwarta ba? Tag 500 ka ba? Hindi ko masugot nga tunga taon. Ay ako nakakita. Ayaw lagi. Tanawa daw ko daw. Awa oh. Awa. Daw. Tawa dag imuha ba? Oh, ako man ni. Ay, Amo ni ba? Anak mo Amo na ba? Kuaning kwarta ko. Kuani ako. Tanawa ng kalaki nimo. Mis ka kwarta ta. Wala nang ka kwarta noon. Kita tag sa kalibo grasya na to. Ilog man sad nimo god. Sige ilog na ina tag 500 tag hatag mo sa babae mo mag katok-katok oy tag 500 ta ato. Kare paubos ta basi kita pa tag kwarta de. Tara. Yung kwarta nimo nagdalan din nga 14 may sa kalibot. Ay, Malachambahan. daghan pa na diya tara. Tag 500 ta.